Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So, wala pa nang kailangan ako. Ako dahil si Holy Grace, taga Dinas, Bisayang nako sa mga bisdak diha. Subscribe no! So, kani atong video karon may tungod ni sa mga taong gihigugman na diha. Dayon nakuha pang magbinuan. So, gihatag na sa ilaha ang tanang gihigugma, gimahal. Gihatagan sa tanan nilang kinihanglan, tanang pagmahal. Dayon nakuha pa yung magbinuang sa lain silang mga uyab. So, guys, please be loyal and be honest to your boyfriend and girlfriend kay para sa Allah dili ka magmahay kay life is too short. Kanang malay mo mawala siya nimo, mingawon ka sa iyang mga maayo sa imo ha, gipakita dayon mingawon ka din. So mao to guys, kung naay nagmahal sa imo ha, dayon nagpangga sa imo ha, pahilagahi siya kay dili tanang panahon na makakita pa kag pareha niya nga higugmaon kaya andam ihatag ang tanan nimong kinahanglan ug ilabi na ang paghigugma sa imo ha, sa pag-care sa imo ha, sa paglove sa imo, sa pagsabot sa imo ha, tanan-tanan na guys. Dayon kana be honest and be loyal, wala ko kayo pagbinuang kay kanang naaraba joy karma guys, dili lalim, sakit kayo ang karma guys. Dayon dili na sa ulahi ang pagmahay. O maura to guys itong video. Salamat sa iyong pagpaminaw sa akong pagpaminaw o paglantag sa akong video. Maura to